Josue 9. Ang mga kadagkuan sa mga Israelita na sayran sa tanang hari sa kasadpang dapit sa Jordan, nga nagpuyo sa mga kabungturan o sa mga kapatagan o sa tanang kabaybayunan sa dagat sa Mediteraneo. Ngadto sa Lebanon sa amihanan, kini sila ang mga hari nga sa mga Hitihanon, sa mga Amorihanon, sa mga Kanaanhon, sa mga Peresihanon, sa mga Hibihanon o sa mga Jebusihanon. Busa nagtigom silang tanan o naghiusa sa pagpakig-away kang Josue o sa Israel. Apan sa pagkasayad sa katawhan sa Gibeon na nahimo ni Josue sa Jericho o sa Ai, nagkasabot sila sa paglansis kaniya. Nanguha sila pagkaon o gikargahan nila ang ilang mga asno o daang mga sako o panit nga sula nagbino, nga gisi na o tinapakan. Nagsulob sila daan o tinapakan nga mga sandalyas o nagkagidlay nga mga biste. Ang dala nilang pan bahaw na o giagop-op. Unya miadto sila kang Josue dito sa kampo sa Gilgal ug miingon sila kaniya o sa katawhan sa Israel. Gikan paintahan kami sa laing dapit ug buot unta kami nga makigsabot kaninyo. Apan ang mga tao sa Israel miingon sa mga Hibianon, nganong makigsabot man kami kaninyo? Tingali, duol ra kamo gipuy-an. Miingon sila kang Josue, andam kami sa pag-alagad kanimo. O nangutana si Josue kanila, kinsa ba kamo o tagadiin man kamo? Mitubag sila, gikan kami sa layo kaayong dapit, ug mianhi kami, kay nakapabalita man kami may tungod sa Ginoo nga inyong Diyos. Nakabalita kami sa tanan niyang gibuhat dito sa Ehipto ug sa iyang gibuhat sa duha ka hari nga Amorihanon sa sidlakang bahin sa Jordan, kang Sihon nga hari sa Hesbon ug kang Og nga hari sa Basan nga nagpuyo sa Astarot. Ang among mga pangulo ug ang tanang katawhan nga nagpuyo sa among yuta nagsugyot kanamo sa pag-andam ug pagkaon ug sa pagpakikita kaninyo aron sultihan kamo nga andam kami sa pag-alagad ug pagpakiksabot kaninyo. Tanawa ang balo namo nga pan. Sa pagikan namo init pa ang pan, apan nga uga na kini karon og giagop-op na. Sa pagsulod namo bino, niining sulanan nga panit bag-o kining panita apan tan-awa, gisiyo na kini. Ang among bisti o sandalyas na daan na tungod sa taas kayong panaw. Gipakig-ambitan sa mga tao sa Israel ang pagkaon apan wala sila magpakitambag sa Ginoo. Busa nakikigala si Josue kanila ug naghimog kasabutan nga dili sila patyon o ipanumpaan kini sa mga pangulo sa Israel. Tulo ka adlaw human mahimo ang kasabutan na sayran sa mga Israelita nga ang kining mga tawhana silingan ra di ay nila. Busa ang katawhan sa Israel mipanaw og tapos sa tulo ka adlaw miabot sila sa mga syudad nga gipuy-an niining mga tawhana: Gibeon, Chefira, Beerot ug Kirita Tearim. Apan dili makahimo pagpatay kanila ang mga Israelita tungod kay may gipanumpaan mang kasabutan ang mga pangulo sa Israel tali niining mga tawhana sa ngalan sa Ginoo ang Diyos sa Israel. Ang tanang mga tao nagmulo sa ilang mga pangulo may tungod niini, apan mitubag ang mga pangulo. May balaan kaming kasabutan tali kanila sa ngalan sa Ginoo ang Diyos sa Israel. Busa dili kita makadagmal kanila. Dili nato sila pamatyon tungod sa among saad, kay kung pamatyon nato sila, silutan kita sa Diyos. Ayaw sila patya, apan kinahanglan nga mamugha sila kahoy o magkalusog tubig alang kanato.
Mao kini ang gisugyot sa mga pangulo. Gipatawag ni Josue ang katawhan sa Gibeon o gipangutana, nganong gilimbungan mo man ninyo kami, ug miingon kamo kanamo nga gikan kamo sa laing dapit nga ani araman di ay kamo magpuyo dinhi? Tungod kay gibuhat man ninyo kini, silutan kamo sa Dios. Mahimo kamong mga sulugoon aron sa pagbughag kahoy o sa pagsag-ob og tubig alang sa balang dapit sa Dios. Mitubag sila, gibuhat kadto namo tungod kay nasayod man kami nga ang Ginoo nga inyong Dios nagsugo sa iyang alagad nga si Moises sa paghatag kaninyo sa tibuok yuta o sa pagpatay sa katawhan nga nagpuyo niini. Gibuhat kini namo kay nahadlo kami nga pamatyo ninyo. Karon ilalom kami sa inyong pagbuot ug buhata ang buot ninyong buhaton kanamo. Busa gipanalipdan sila ni Josue gikan sa katawhan aron dili sila pamatyon. Apan gihimo niya sila nga mga sulugoon sa pagbughag kahoy o sa pagsag-ob og tubig alang sa katawhan o sa halaran sa Ginoo. Hangtod niining adlaw, nagpadayon sila pagbuhat niini bisan diing dapita nga gipili sa Ginoo.